Hindi, kaya sa kanto sa akin. 30? Oo. Sa kanto ako yan. Basket ang tubangan? Ako to sa? Ari lang be. Tapak ko, 35. Pila na na. 35. Ari na lang ba? Masuk na ba te? 30 ni 35. Pero 35 lang mo. 30 day. Ari lang be. Ay, sorry ka na. Ayan, go. One. Ato na ko sa atbang nimo. Ari na po. Kung naon sa pagkamay kay. Init lagi kayo lagi. Awan ni siya.